Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa magpasalamat nga sa makausap pa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilanon naguluhan og pagbarog sa kaugalingong tiil. Medyo taas ang title sa atong sugilanon pero mahitungod ni sa mga ginikanan og sa mga anak. Kanus man ato manghigayon to let go sa atong mga bata, isip mga ginikanan, o pagbarog sa atong kaugalingong mga tiil, isip mga anak. Doon ako'y higala, batanon nga amahan. Doon na siya'y gagmay nga mga bata. Actually, kining iyang gagmay nga mga bata, duha ka bata nga babae niya. Doon na sila'y kamogang anak laki, kining duha, babae. Ang duha niya ka mga bata nga babae, kana bang watsi kaayo, maayo kaayo, maikay manulti, liwat nila nga mga ginikanan, maayo kaayo nga, maikay mo in English, maayo kaayo nga, basta dynamic kaayo og personalidad. Kana bang aligre mga bata, unya, dili mailad yung mga bata, kana bang mutubay og istorya, unya, witty kaayo og mga sinultihan, para sa mga bata karon. So lingaw kay ning akong higala nga amahan ining duha ka bata niya nga babae. Wa siya problema sa iyang laki kay ang iyang bata nga lalaki interesado kay nga magtuon, may kay grado sa eskwelahan. Ang iyang mga batang babae medyo problema. Kana bang di kay ganahan nga magtuon, ganahan magkiat-kiat, so ihatagan nila espesyal nga atensyon nga mga ginikanan ang ilang duha ka anak na babae. Pero kausa nag-istorya mi ang iyag yung kabalaka mao ni. Mga babae ra ba ni? Unsa kay mahitabo nila inigdako na nila. So daghan kuno kay mga gabi nga di siya makatug og tarong kay mga siya huna na sa kakuyaw sa panahon karon, sa kadaghan sa mga mangingilad, sa kadaghan sa mga mapahimuslanon, sa kadaghan sa mga laig sabaw, sus kung matsambahan ang iya mga bata. Kung saan Manila, pagpanalipod ang ilang mga bata, di man mahimo nga hangtod na lang pagkatiguang sa ilang mga anak nga ilang mabantayan, nga ilang mapanalipdan. Moabot yun ang time nga they have to let go, nga ilang tugutan ang ilang mga anak to explore life by themselves. Pero yun siya, kanusa man na? Unsa man ang idara nila. So ako siya kumidyahan, I think moabot ang idara, di na sila ganahan mo kuyog nimo. O di na sila ganahan nga magpahatod nimo sa eskwelahan. O di na sila ganahan nga moapil ka istorya kung nasya sila sa uban sa ilang mga barkada. Maybe mauna na time nga mo, sugod na sila assert sa ilang independence. Ingon siya, kining usan ako ka anak, mura siya o makasalig ko no kay feisty, independente ko no kaayo niya. In fact, og awayon ko ning igsuon, mao'y mulapan, mao'y mura ba og manalipod ba sa igsuon. Kini ko nung usan niya ka anak kay medyo artistic, medyo naive. Kuyawan siya nga posibleng kuan ni madara ni og istorya, madara ni og kunwa ning iyang igsuon, kinsa may manalipod niya, kinsa may mulaban niya. Kaming Iris, wa man may anak ko sa may among ikatambag niya. Pero I'm sure wa siya maginusara. Dili siya ran siya usang amahan nga way klarong kinatulgan magunahuna. Unsa mahitabo siyang anak. Inikadagko na nila. Inig-let go na sa nilang mga ginikanan aron makabarog na sa ilang kaugalingon nga mga tiil. Kita sad kung mahinumdum ta sa ato pang pagkabata, kanusa man ta ni assert sa atong kaugalingon. Kasagaran natong mga kabus nga mga pamilya, murag dili na problema. Kaya by the time makatrabaho na ta, doon na naman tayo certain amount of independence. Kay doon na tayo atong kaugalingong kita, warang-arang na ang atong kita, makasugod na ta og tukod sa atong kaugalingon nga pamilya. Unya, ang mga ginikanan, dili tingali sila ganahan, pero
wa man sila kapilian gawa sa pag let go nato. Pero doon sa mga ginikanan, kanang labi na mga ginikanan nga doon may katakos sa pagpadayon, pag-atiman sa mga bata, bisan kung dagko na sila, makahimo ra gud sila magpabilin gihapon sa ilang mga Pinoyanan. Pero kung mupili ang mga bata nga mupuyo na og lain, mao man ay kasagaran gud nga pag-assert sa atong independence, ang pag-ingon na sa mga bata, muabang na lang ko kaugalingon na kong apartment or magpuyong na mig boarding house sa akong mga barkada aron makakat-on sa mi unsaon pag puyo nga kami kamera. Ang sakit jud kuno kanang moingon na nga mag-live-in nami sa akong boyfriend, mag-live-in nami sa akong girlfriend. Para sa konserbatibo nga mga mama o mga papa, sus, haskang lisura gid ko ana, pero unsaon taman ang mga bata kuno karon open na kaayo anang maong ideya nga magpuyo na tungtong 18 maghimo na magpuyo kanang mo deklarar na dayon og independence. Unya ang mga ginikanan mabalakag yun sa mga babae nga mumabdos dayon, dili pa in taon maka buylo sa ilang mga profesyon, bisan katong ilang mga anak nga lalaki ilang gikabalakan, sus tingali kon mahugno ba dayon sa mga relasyon, mapakyas ang relasyon, magkabuwag, unsa na kaandam, kalinghod pa ini bataag, tulo pa man ni gatas sa ngabil, mao man kasagara silutihan sa mga ginikanan. Wa gyud formula kanusa antuk man panahon pag let go o kanusa ata mo insister nga mga ginikanan nga mga bata magpabilin pa sa ato mga Pinoyanan. Sa mga bata sab wa gyud tay giya, pero moral na siya moabot ang atong longing for independence. Bisan naapata sa poder sa atong mga ginikanan, dunay mga higayon nga mo hunghong na ta sa atong mama o sa atong papa, pwede ko musuroy, pwede ko di lang kumuuli karong gabi, pwede ko adtulan ko dito sa akong mga barkada una, magsugod na og kanang magtuon, mag group study, hanton maggraduar na ngadto sa kuana kanang babakasyon na ang mga barkada, sila na lang mo bakasyon, di na pakuyugon ang mga ginikanan. Hanto doon na mga karelasyon, doon na mga hinigugma nga moapil na sa salida. Unya ang mga ginikanan in town mabalaka gyud kay isip Pilipinhon gud nga pamilya di pa man ta andam ana bisan sa kabag-o na sa atong panahon. Pero ako nabantayan kini mga batan-on nga mga ginikanan mas open kaysa nato ba mga hamtong og edad. Kini mga batan-on nga mga ginikanan mo uyo na sila nga ang ilang mga anak musud na anang mga butanga. And kung ang ilang mga bata doon na ilang kaugalingong katakos, di sila mag-mind na mo lahi na pagpuyo. Basta nga, magsige lang gihapon ang ilang komunikasyon, magsige lang gihapon ang ilang istoryahanay na unsa ng ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Karong hapuna, noon na tay sawan nga sugilanon. Pamilyar kining maong sugilanon, I'm sure nakabati na mo og pipila ka bersyon ini maong sugilanon. Pero gisugyot na isa so nato ka viewer. Mahimo ba kuno atong i-feature sa panahon dayong kilom-kilom? Unya, ila kong gihatagag kagawasan sa pag-usab sa pipila sa mga detalye pagpahaom sa atong bag-ong panahon. Dihay usa ka batang lalaki, mga 6 anyos. Siya ray bugtong anak sa iyang mga ginikanan. Iyang mama ug papa mahigugmaon kay niya, pinanggaon kay niya, maayo og pangita. Ang iyang mama ug papa dili sila hamugaway, wa sad sila magkalisod-lisod. Tungod sa kagamay rin sila siya ray bugtong anak, kada semana, kada Sabado, uduaw gid sila sa iyang lola, ang mama sa iyang papa. Kay buhi pa man, ang iyang lolo patay naman. Pero ang iyang mama, ang iyang lola, independente ba? Dili, doon naman iyang kaugalingong Pinoyanan, gihangyo siyang anak nga mo. Ari na lang ka na mo, ma, para masimog kakita sa akong apo. Pero ang inahan is the type of person bitaw nga gusto sad nga independente siya, di siya magsalig sa iyang anak niya. Doon naman siya iyang kaugalingong Pinoyanan, doon naman siya iyang kaugalingong gamay nga panginabuhi. Nihangyo lang siya nga, duawa lang ko ninyo. Sumauto, kada Sabado, ang gamay nilang pamilya, mama, papa, o katong 6 anyos nga batang lalaki, buduaw gyud sa lola. Unya,
ang mama ug papa lingaw kaayo kay ang 6 anyos nga bata lingaw man kay siyang lola. Yang lola sad palingaw kay sa bata. Nya moingon gani ang lola murag liwat man nako ning bata. Sinultihan, ang lihukan, ang kinatawanan, ang sininaan, ana ba? Laki ni. Hantod 7 anyos na siya, mao gihapon ang ilang kalihukan. Kada Sabado gyud way sipyat gawas lang kun dunay mga kakulian. Dunay importanteng lakaw ang lola, dunay laing lakaw o dunay kombensyon ang bana sa laing na lugar. So di la sila muadto mananghid la sa lola nga sunod semana na lang sad. Pero as much as possible every week, almost every Saturday, tuag yun ang mama o papa kuyog sa ilang bugtong anak. Hantod nga ang batang lalaki ni dako na, nag-7 anyos na siya, nag-8 anyos na siya, may siyang grado sa eskwelahan, pero mo look forward yun siya to the next Saturday na makita sila sa ilang lola. Kay lahi ba? Unya iya ba yang lola dili na batanon, dili na ingon anak ka maayo ang panglawas, doon na usahay mga sakit-sakit. So sige gyud sila pangayo sa lola nga ari na lang puyo na mo la ingon na lola dili lagi. Ari lang gihapon ko, duaw lang mo, bisita lang mo. Hangtod nga ang bata, nitungtong na sa iyang pagka-teenager. So, 13 anyos na ang bata. Sa pagka-10, 11 anyos pa siya, so ayan na sa mga ginikanan, kay manakay raman sila og bus. Manakay lang sila og bus padung sa ilang lola. Di man sila sakyanan. So, manakay, ato lang sila sa terminal, sakay sila og bus, o niya, usara ka kanaugan sa bus, di sila magbalin-balin og bus, moabot na sila dito sa lungsod Gipuy-an sa lola. Doon ako namang higayon, ilaswayan ng bata, mo ipapalito nila og ticket dito sa terminal para nilang tulo, unya aron maanad na ba ang bata, ila na masugo-sugo ang bata. So may nakay ang bata, may sakay siya, mura ba siya feeling empowered na siya ni papaliton og ticket sa iya mga ginikanan. So siya ni mo pili og mga sa lingkuranan sa bus na ilang lingkuran hantod mapaabot sila sa ilang schedule sa bus. Usa ka adlaw ana sa iyang 13th birthday, 13 anyos na siya. By the way, sa 11, 12 anyos pa siya, sige na siya sungog sa iyang lola, kanusa man kamo, duaw nako nga ikaw na lang usa. Ingon siya, di man ko tugutan pa ni mama o ni papa la. Siya na yung papag mama, kakamao na ka. Kaswito naman ka kas terminal. Katultol naman ka kakaasa ka mo sakay sa bus. Katultol naman ka kakaasa ka manaog. Sus, membriyado na ako la. Ako magani musulti ni papa ug mama. Hapit na tamanaog. Hapit na ang atong terminal. Sulod nga terminal. Ato tamanaog para ni lola. So, kamao na magwa na lang. Siya, ingay mong papag mama nga. Ikaw na lang usa. Muari na ako. Lipay kay kung ikaw na lang usa muari. Ulitaw na gid ka. Kanang pagkabarog na kasi mong kaugalingon nga mga tiil. Mura magsagol-sungog siyang lola, pero at the same time pagdasig niya, magsugod na siya og barug na dili magsalig sa iyang mga ginikanan. So siyang 13th birthday, nihangyo siya siyang mama o papa. Dayong mga 1 week before sa iyang birthday, ingon siya, mapa, sunod Sabado, ako mang 13th birthday. Niya, sigihan mo kong sulti ni lola nga, musuway kong adto nga ako ra usa. Pwede ba? Karong Sabado ha, 13th birthday man ako na lang usa. Ingon ang mama, nahimo ang mama, ayaw eh, 13 anyos pa ka nung. Isang birthday na nimo, teenager na ka. 13 anyos pa ka, dili pa ka kamao eh. Magkinaunsa pa lang ng bus, ikaw ra dito. Ako manggoy tigpalit na sa atong ticket. Kay bao na magugumaasa ko musakay. Kay bao na magugumaasa ko manaog. Ako bititig pahinumdum ninyo. Ingon ang papa, o sige, tingnan niya ang asawa. Ulitaw na ba yan? Binatilyo na ba yan ang atong anak? Ato. Iyan ning gipangayo nga birthday gift. Ato na siya tugutan. Nung mama na, kamong amahan o anak, bantay lang mo, digi ko musugot. Siligin musugot ang mama. So kada adlaw, hanto nagkaduol na ang adlaw Sabado, sige siya hangyo, ma, sige na ma. Tuguti lang ko ma. Kay kapila nagbuta ka to, ibalik-balik mo niya. Kay bao ba ko ma? Asa ko sakay, kay bao jud ko asa ko manaog. Di mama, asa man ka. Unsa buhaton ni magabot ni mong terminal, wa ra ba mi dito sa imong papa. Igabot na kog terminal, ihatod lang ko niyo sa terminal ma, atlo din ko sa tikitira. May upalit din kog ticket sa bus. Unya, magpaabot ko ma sa atong bus, na atong sakyan, katong suki na atong bus, na atong sakyan.
Inigabot na sa bus, mga akuhuaton, mga naog ang mga pasahero, musakay dahin ko kuyog ko sa mga tao, manakay na. Nya muuna jud ko kay aron dili ko mahutdan og likuranan sa bus. Unya, igdagan na sa bus, makahibaw man ko. Moabot ta asa nga mga lungsod hantud moabot kita sa lungsod ni Lola ato na ko manaog sa terminal. Ya katultul man ko masbay ni Lola di man kaayo layo sa terminal. So di jud ko masaag ma. So, naka-realize ang mama nga murag ganahan na jud akong anak mubarog siyang kaugalingon ng mga tiil. So mapanagan-on kay ang mama uban ang dako kayong kabalakan ingon o sige dong. Imo ning birthday gift ha, pero pagbantay ha, pagmatngon ha. Ayaw pagkiat ha, ayaw pag duka-duka ha, tingulapas ka sa imong ruta. Di lagi ma, ako'y bahala ma, ingon ang bata. So, pag 30th birthday na niya, nanimba sila og sayo, lipay kayo ang bata na ang iyang birthday gift mao nga siya na lang usa mo duaw siyang lola. So, humas misa, ditso na sila sa terminal. Nya ang bata wa na. Nagsulob na siyang backpack. Tuwa na dito ang tanan niya mga panginahanglan. Pero kung pauli man siya dayon sa samang adlaw, kani man ina nakalayo ang pinuyanan sa iyang lola. So di gani siya mag-overnight dito sa iyang lola. Dito na sila sa terminal. Dong, magbantay gyud dong ingon ng mama. Guol jud kay naghilak gyud ang mama. Ay laki pala ko. Kamauna lagi ko ma, mo iya sige pasalig. Finally, sa wa pagid siya let go siya mga ginikanan. Nag-tricycle naman sila gikan in town sa simbahan pa dong sa terminal. Giuhungan siya papa. Dong. Magkinaon sa gani dong. Isimba ko lang layo ra to. Atol sa biyahe. Doon na gani. Maglibo gani ka. Labi nagbahadlok gani ka dong. Na ako'y gibutang sa imong bulsa. Ayaw lang susihaon siya kung gibutang sa imong bulsa na bulsa na sa imong karsonis. Naasawa nga bulsa sa imong karsonis akong gibutang. Kinunsa gani dong, kuhaan ang akong gibutang sa imong bulsa. Kung naglibog na jud ka, mahadlok na ka. Wa niya hatagi importansya sulti siya papa kay ano maglibog ng mahadlok mo siya kakasuhito niya sa ruta. So finally, paglingi na siya mga ginikanan, sus, ang mama o papa, mabalakon kayo ang naong, ang mama naghilak, ang hasta iyang papa, mura ba, mapanaganon kay naong, ang iyang radyo na hinulman, ang iyang mama, nagsulob og puti, iyang paborito nga puti nga sinina, ang iyang papa, nagsulob siyang paborito nga checkered nga puwa, nga sinina, mo ilang sulob sa ilang pag, kay para lagi siya birthday, nagpuwa, ang iyang papa. So, babay na sila. Palit siyang ticket. Abot man on time ang iyang bus, sakay na siya sa bus. Ano kayo? Iyang feeling ba nga, hingigan ako na lang gusto nagsakay sa bus. So pag bigi ka na sa bus, kuyawan na siya gamay na. Siya na lang usap, pero kitaan pa niya, iyang mamagpapawa pa manglakaw. Dapat dito sa Daplis Terminal. Yang kitaan pa niya, puti nga sulob siya mama, ang puwang nga gisulob siya papa. Pero babay na siya, warwara na siya. Pag abot na sa pikas nga lungsod, daghan kay mga nanganaog na mga pasayro puro para la atong lungsura. So, bakante ang mga lingkuranan sa iyang tapad. Nga, pagkataw-taw, diya siya nanakay nga bag-ong mga pasayro. Daghan basad. Nabantayan, ang ubang mga pasayro nga mo sakay, magtanaw niya, kasi mong kuyog, ingon ba siya sa mga pasayro? Siya, ako ra. Ay man yung papag mama, ikaw ra usa? Kipasagdan ka nila mo sakay ubas na ikaw ra usa? Naanad naman ko. Katulto naman ko sa ruta. Sige naman kong kuyog nila. Niyangyo lang ko nga. Ako na lang mo biyahe karon. Niya, gitugutan sa kanila. Uy, salig man ako mama o papa, makatulto naman ko. Di masalayo kayo akong ruta. So, bantay siya ba? Ang mga pasero mo, inabalaka para niya. Niya, sunod, lungsod na sad, nanganaog na sa itong mga, nanasilaing grupo sa mga pasero nanganaog, niya sa mga pasero nga nanaka. Giduol siya sa konduktor sa bus. Siguro ka asa ka manaog ta? Bitaw, suki, bitaw ko ninyo na At na ko naog sa, tumoy sa inyong ruta. At kanang, dayo na tumoy sa inyong ruta. Ito man itong lungsod sa kong lola.
Sige, tugutan kasi mga magpapa nga ikaw ra usa. Wala ginoy ako ra mag-usa. Okay raman ko silang mga magpapa. Pero, aksyon na siya kakulba. Nga ano man ang umapasero as ng konduktor na balaka man para nako. Antod sa sunod lungsod, nanganaog na sang ubang grupo sa mga pasahero, na nakay na sa bagong grupo sa mga pasahero, diha nagibabay nga ni duol gid niya nga. Ta, ganina raman ko nagtan-aw mo ta, ikaw raman yung usa ta, wa kay kauban. Siya wa, ako ra usa kay nananghid mo kung magpapa, ako ra usa. Nya gitugutan kanila. Irresponsable anang imo mga ginikanan. Wa sila kay baon sa mahitabo nimo. Simba ko magkinaon sa ning bus, kinsa may mulaban nimo ikaw ra usa. Pila may imong edad? At 13 birthday bitaw na ako ron. O tiyaw mo na. Mo pag 13 ni mo. Napanay gatas ng imong nabil o niya. Gipasagdan na kan. Mo insista na ka ikaw masakay sa bus. Di kasabahan siya sa babae. Itong iya na. Mura ba siya? Nalain ba nga? Sa manila mong gibot? Sa din eh. Na gusto lang ko nga mo assert sa akong independence. Gusto lang ko nga musuway nga ako ray magsakay sa bus, ako ray mo biyahe padung sa lungsod sa akong lola. So, nalain na iya paminaw ba? Antod, pagkasunod nga sakay sa mga pasahero niyo, uy, nga naman ang bata, siya raman ang usa. Usa man na. Hay, mamang ginikanan, anak. Muro, na balaka ba niya? Sus, na. Nalain na kaya iyang paminaw. Sila siya tanaw siya sapatos, di na siya matanaw sa bang mga pasahero kay nabalaka na siya. Usa man din niya kung makalimot ka ako sa lungsod sa akong lola. Makatultul pa din ako. Kung di na ako matultulan na lungsod, kitsa man tinuod na mutabang na ako, gikuyawan na siyang apil, naglimog na siyang apil. Sa daghan kay mga komentaryo sa mga pasahero, nandun, sa inang kalibog, hapit na siya mo TV, hapit na siya mo hilak, kinungdog siya, namli gisud akong papa sa akong bulsa. Ingon siya, ako ra ko nutong tan-awon ko, maglibog na ko, naglibog naman ko. Ako ra ko nutong basahon kun mahadlok na ko. Nahadlok naman ko. Ako itong kuoton. So, hinahinay niya kuot. Kung sa itong gisuod siyang papa siyang bulsa, ang gisuod siyang papa, gamay kaya nga papel na dunay suwat. Na dong, maglibog na gani ka dong, mahadlok na gani ka dong. Ayaw kabalaka. Ayaw kahadlok. Kaya niara ko sa luyo sa bus, nagsakay ko habal-habal. Tuon man, nilili siya sa bintana sa bus. Dito ang habal-habal sa luyo sa bus na ay nagpuwa, nag-helmet na, wala niya makita ang naon siya papa, pero nagpuwa, nagwara-wara niya. Kung nawa ang iyang kahadlok, nawa ang iyang kalibog, nawa ang iyang kabalaka. I'm sure, wa mang inusara ang mga ginikanan na itong bataa, wa mang inusara ka itong bataa sa ilang tumang ka mapanaganon sa ilang kalisdanan to let go sa pag-usab sa naandan na mga ginikanan, kuyog sa mga bata kuyog sa mga ginikanan. Lisod kaayo, mura tag ilang katan o gusok. Sigun pas pipila ka mga ginikanan nga ako na hinabi kung mo assert na ang mga bata sa ilang independence. Ang mga bata sa bisan mo assert kuno hay silang independence, dunay gamay kaayong tingog sa ilang kasing-kasing mo ingon, ayaw sa pagsugot mga ginikanan kay di pa ko ready na inyong pasagdan. Pero sa taman, peer pressure, agnihon sa mga classmates, so ka, ganun kuyog magyabog kasi mapapagmama, kita na lang. Kaya bang, madain tao siya sa iya mga higala, pero sa kinauikan nga bahin siya kasing-kasing, di pa yun ready nga mabarog sa ilang kaugalingon ng mga tiil. Kamu, unsa ba inyong kaugalingong kasinatian? Sa kamo pa'y mga bata, kanusa mo nahibaw na makabarog na mo sa inyong kaugalingon nga mga tiil. Karon nga kamo na sa mga ginikanan, maybe pipilagan inato mao na mga apuhan. Kanusa man mo kahibaw na panahon na nga i-let go ang mga bata. Kung sa may aktual ninyong kasinatian, sa inyong unang adlaw, nga kamo na lang nagtikaw-tikaw na inyong mga ginikanan, ug mga ginikanan sa unang adlaw, na kamo na lang tikaw-tikaw des ninyong Pinoyanan. So, daghan kay ko mga kaila karon na ingon nga, nagplano na miliyo among ibaligya among bahay. Kung ano man kanindot na ninyong bahay, yun siya, dako na kay liyo, dako na kaayo among bahay liyo, kay among mga bata, naglain naman. So, mangita na lang miglaing bahay.
sila na lang magtiayon mo nahibilin. So lisod kayo, no? Lisod kayo ang pag-let go. Ug wa gyud na nay art, wa nay formula, wa nay klaro nga mga guideposts unsaon na sa pagpahigayon, pero mahibaw na lang ta na panahon na atong hatagan og kagawasan, atong tugutan na makabarog sa ilang kaugalingon nga mga tiil ang atong mga bata. Kung kitang sa atong pangkabatanon, nahibaw na sabta na dili ta forever, dili ta sa tanang higayon na magsalig, dili makiangayon nga magsalig ta hangtod sa hangtod sa atong mga ginikanan. Doon na sa mga higayon nga kinahanglan mo biya sa atong naandan nga sag aron nga manimpad sa atong kaugalingon nga kahinguhaan o bisan dili pa hingpit andam magsugod na pagbarog sa atong kaugalingon nga mga tiil. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay ug pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat, CB Girl. Kunus aman ka mo sa imong independence, CB Girl. Di jud ta magbuwag, CB Girl. Okay?